Wa kay utang kabubuton. Nga naman to siya, tiya. Tiyo. Ayaw lang to hatagig importansya, adit. Niingon man gud siya nga wa kuno koy utang kabubuton. Kay unsa di akong utang kabubuton niya? Ipasag din na lang to, Adet. Ninyong duha o. Doon ako'y utang kabubuton. Pero niya wa, uy. Bahala siya, uy. Sabi din ako nga nag-antos siyang anang Archie. Nga siya may dili mo buwag. Ako bitaw siyang giagda og uban sa paglarga sa gawas para manarbaho siya may dili. Nagbinugo man. Salamat sa pag-atiman sa atong anak. Oh, siyempre, ako ginangatiman nun. Nakud na ako. Bisag, ingunani lang ko, pero pobre ko, gamay ko kita, pero di sa ko ingun anak ko salbahi, so nga, di mo atiman sa bata. Ay, dili lang gyapon kakakumpiyansahan, uy. Kaya responsable baya ka. Ayaw gyud baya pasagdi ang bata kay ako na narbaho taon kus gawas alang siyang kaugmaon. Sigpalik ka na eh. Balik. Kaya baon ako eh. Bisag buwag na ta, huwag yun na ako gisalikway nga akong obligasyon sa pag-atiman sa tong anak. Salamat kayo kung mauna. At least nakapuntos ka diyan dapita. Mularga na kog balik next week. Magbilin ko kwarta. Siguro habi agad intaw ng eskwelahan ni Claire, ha? Unyang gabi, human sa klase ni Claire, mag-dinner ta. Uban sang pamilya. Oh, uban ko? Oo, uban na lang. Ikaw ba nag-atiman ni Claire? Gusto na sa white. Kinsa maning nanawag? Nagdalitan kay ko sa gibalita sa kong manager sa Saipan nga namatay ko no si Brian. Gusto man ko malad kadayon balik sa Saipan pero dili mahimo kay akong ticket to schedule pabalik kay next week. Claire, anak. Pagtarong biyagi sa mong pag-eskwela, ha? Si Mama mular ka nagbalik sa work para sa imong future. Oh, Mama. Take care. Ikaw sad, anak. Pag-amping bayag din eh, ha? Love kaayo ka ni Mama. Maong mular ka sa layo si Mama kay love kaayo ka. Gusto ko nga makahatag og maayo ni mong kaugmaon. Maayong kinabuhi. Hinaot ka masabtan ko ni mo, anak. Supak man sa akong buot, pero wa ko'y mahimo. Kung magpabilin ko din sa Pilipinas, dili na ko mahatag di mo ang kinabuhi nga akong gusto para ni mo. I love you, Mama. I love you too, anak. Gusto na kayo kung makigsulti ni Mr. Tan. Ang sa mga pagkahitabo ang namatay man si Brian. Brian nga naman in town. Gano'n ni Pia man ka. Magdali ko. Naroon ang ako suntuan.
What happened to Brian, Mr. Tan? Why? He had an accident. His car crashed. He was taken to the hospital. But when he found out that he was going to die, he made a will to his lawyer and gave you some money. What? Yes. Money? Yeah. And the lawyer will set a schedule to talk to you and give you the money. Oh my God! Brian! Kadako sa kwarta nga gipili ni Brian ako. 1 million. Kadako ini. Ganang ipinlan mo ko na kigod ini kadako. Brian, kaadukod sa itong mga plano. Gipamatod-an gid mo ang imong kumpati rin ako. Salamat tayo hindi imong kwarta nga imong gipilin ako. Dako kayo ning tabang para namo sa akong anak. Mr. Tan, after my contract, I will not sign for another contract anymore. Oh, why crowded? I will stay in the Philippines for good and have a small business there. Oh, so sad. I like you because you are a good worker. I'm so sorry, Mr. Tan, but I've made up my mind. Well, I can't do anything if that's your decision. Thank you, Mr. Tan, for your understanding. Adet, mag-college na ang imong anak. Medyo bugat na baya ang gastuhan, ana. Kaya pa sa imong sweldo diha sa hotel nga imong gitrabahuan. Maunay akong gihunahon na bitaw, ma. Dili ba ikalimot kagamay ra kitahon og sweldo dinhi sa ato sa Pilipinas. Wa na gyud kay plano nga mular kag balik sa gawas. Aron adto na ka manarbaho. Maulay unta maoy. Kay kanang kwarta nga gibili ni Brian ako. Ako ginang gitagana para sa pag-eskwela ni Claire. Nahinahinayan ko na kong kuot, maoy. Adet, mahurot naman gid ng kwarta, ha? Nakahuna-una ko pang-apply para sa Texas, ma. Ah, Texas?